kitagi perting pag-agungoy na to. Ha? Compared mahigala sa laing mga nasod, ang Pilipinas may grabing nag-agungoy. Gumikan mga higala medyo hinay na kalihok ng atong gobyerno. Dugay kay mahigala na kalihok og unya kinini ang wa tagi atong source po di ang kwan gyud, no? Sa oil mga kahigalaan. Sa ako nang giingon pag first week pa lang sa gira, paspas kay ng pagsaka sa presyos produkto petrolyo. Unya subayon po nang napita kay ang Department of Energy lakip na mahigalang atong kagamhanan, ila po nang subayon kung kining mga gas stations wa ba ni sila mga higala magpahimos pod sa panahon. Straight to the point. Kay sa tanang kanasuran mahigala kita may paspas kini sulbong yung ato. Mura mga kaigalaan og dakong bantayanan po ni, no? Kung tungod sa world market na problema gyud ta pag agi mahigala sa Strait of Hormuz, di na to na mabasol mahigala mga gasoline stations nga pataas po mga higala kanang mga presyo. Pero ang gipasalig ni BBM nga doon tayo 2 months nga reserve, so di pa mahigala mahurot unta ang 2 months nga reserve, dili tayo na nakasulbong ba? Plus kung 2 months ang reserve daykin, paspas ang paglihok sa gobyerno pinagis pagtangtang sa mga taxes diha mga kagilaan sa gasolina o sa krudo, at least dakong matabang sa mga tao. Straight to the point. Nya, karon doon ay ceasefire, basi makapahimos po tayo ng ceasefire. Kaya nga ni, ang presyo mga kagilaan nga to sa kalibutanong nga merkado, nagbutyag mga sukit di paminaw nga gipanglantawan by next week, kanilang mga kagilaan ceasefire, muna nga ang mga tao manghinaot yun nga tuloy-tuloy na ng ceasefire. Ako ipakita ninyo ang kalibutanong merkado hapilay presyo by next week mahigala sa kuan na ni, sa peso na ni mga kagilaan nga kuan, equivalent. Ang presyo sa kalibutanong merkado gumikan mahigala sa ceasefire by next week mga sukit di paminaw. Mao ni ilang bana-bana mga higala. Forecast pa ni, no? Forecast pa ni. So, mas maayo og panalitan dayunan na gyud ang kahapsay kalinaw diha mahigala sa Middle East. Di mapadayon na nga mobarato mga higala mo rollback ta sa ato mahigalang presyo sa mga produktong petrolyo. Straight to the point. Kay mo lagi ni ron, dunay 2 weeks nga ceasefire. Ang nagbroker aning maong ceasefire mahigala, mao ang nasod sa Pakistan. Kay ang nagsabot-sabot gyud nga nagkaguliyang na nagkagubot na concern kayo ang Egypt, ang Pakistan ug ang Turkey nga maayo og malinaw tani. So sila mao'y nagsabot-sabot nga atong i-broker ni. Sa pagkakaroon ang Pakistan day, at least naasas tunga nag-agi, amigo niya ang US, amigo niya mahigalang Iran, so giingon nga sila mao'y mo broker ani. Ngani adlong Biyernes ang gisulti karon, doon na lang tay kinini ang diferensya mahigala sa oras, mao pa nagtagbo sa mga negotiators sa Amerika o negotiators mga kagalaan sa Iran. Sa Amerika pinanguluhan ni Vice President J.D. Vance, maoy nangu mahigala sa negotiation. May taog dunay seryoso no nga pagpahigayon sa negotiations para nga dunay makabuot nga malungtaro na nga kahapsay kalinaw diya sa Middle East. Ang problema ay mahigala og doon na pa'y magbinikilay, lisod kayo, no? Hinautunta nga kining mga 15 points agenda sa Amerika, unya di apoy Iran, ibawas po 10 points agenda po ng ila, nga mag-abot sa tunga, doon ay win-win nga solusyon nila. Kaya sa pagkakaroon medyo gahi para ba kayo? Kung ako mabantayan at mabasa, volatile kayo, kining maong circumstances pagkakaroon. Talandugon kayo sa pagkakaroon. Kaya di ay Amerika, mo issue statement mahigala maingon niining maong as of this time daog tas gira. Moingon pong Iran mahigala as of this time nakadipinsa ta sa tunasod, wa kita mo surrender daog ta. So why mo angkon nga kisay nga pildi pulos daog, no, 2 weeks ceasefire og ang Iran may pasultion daog sila, og ang Israel may pasultion daog sila, og si Trump pasultion daog sila, og ang Pilipinas pasultion pildi ta. Ano
Imong pildi ta mahigala. Gaiyagak ta, gaagungoy ta. Wa gani ta maigog missiles ha. Wa ta maigog tipakas bomba pero igo ta mahigala tong bulsa pati igo agyod sa gasoline stations. O sa precious merkado. Pero tigyon itong igo ang itong tiyan ining kalakiha. Mao na nga kining duha nga maog yung nagbilumbahay dito makiglan. Daog silang duha. Way mo angkon kasi nga pildi. Daog ang Iran, pasultiyon namang Iran, daog sila, di sa mo surrender. Pasultiyon namang Amerika, daog po sila. Ang Pilipinas, kung pasultiyon, murag, kita ginada, dihado, pildi kita ni kalakihaki. Kaya kita lang kita katawa, mga sukitig paminaw. Na, karon ang 10 points agenda sa Iran, kaysa ako nang giingon, mga sukitig paminaw, kung atong tanahon, ang interes mahigala sa Israel, interes sa Amerika, o interes sa Iran, kung tanahon nimo ha, unsa gi mga gisaligan, atong analisaron umayo, o unsa gid mahigala yung mga punto. Ang Israel, bisa pa man tong 10 points, 15 points tong sa Amerika, nga gusto, nana dito sad mahigala sa Israel. Ang ila gyud ana mga kagilaan, kumoning sa Israel o sa Amerika nga ilang punto, ilang objective ining maong gira. Kumon sad ang ila mahigalang gustong makabot, aron nga makabot ang kahapsay kalinaw da sa Middle East. Ang Iran sad mahigala doon po sa gisaligan, no? So, ang Israel, baliko nako, kanang uban din ha, sa negotiations, mga pakapi na lana, pero first and foremost, ang Israel, ang ila gyud mga higalang katuyuan, nga ang Iran mga higala, dili na makapadayon sa iyang nuclear program. Madismantol ang iyang nuclear facility, di na makapadayon sa nuclear program, kaya nabalaka po ng Israel, nga kung naay nuclear weapons ang Iran, ang target nga tangtangon sa mapa ang Israel. Straight to the point. Mamang gina mga kailaan, kontra man ng Israel ug Iran. Ngani, kanang mga Hezbollah, Hamas ug Houthis, mga proxy kana sa Iran, mga higala nga tuad dito sa border sa Israel. Mao na nga siging gubat dito, kay di na mga higala yung mga grupo nga ila mga higalang gideklarar nga mga terrorist group sama ining Hezbollah, Hamas ug Houthis, nga tuwa sa border sa Israel, nga mo sigig pangatake sa Israel. Ba't kay baong Israel nga ang nagpaluyo anak kanang Iran? Muna nga, masabot nimo ang dunay pinakadakong interest ang Israel o ang Amerika. Ngano? Tungod kay for 47 years, pagpuli mga higala, amahan pa man to ni Ayatollah Ali Khamenei, kami ni punto. Pagpuli ni adto mga kagalaan sa iyang regime na usab dayon ang direksyon sa Iran mga kagalaan. Ni adtong before 1979, sa wala pa ang Khamenei regime, manag-amigo kining Iran o kining Israel. Straight to the point. Manag-amigo ni sila. In fact, kining Iran, usa ni mga higala sa may recognize sa Israel as usa ka state, mga sukid tig paminaw. Kay baguhay pa man ning Israel, may nagkabuag sa mga Israelis tibok kalibutan lagi, gumikan sa ilang mga panghitabo sa ilang nasod. At tanaw ni mo kagamay, ako ipakita sa mapa, di gamaya kining Israel, ikumpara ni mo sa Iran. Pero kining Israel masagod, ang teknology sa nila mahigalas gira, o ang ila mahigalang kapreparado sa mga sukid di paminaw, gumikan kay kanunay po sang girahon, na mauna mga higala nga musukol sa sila mga sukid di paminaw. Kapilago ni girahan ng Israel. Sukad pagkahimong state, ano mga kagilan, 1948, na himong state ni sila mga sukid di paminaw, pagkaugma, gira na yun. O sa kaadlaw dahil nga, ingon nga, na himong state sila, o sa kaadlaw rang deklarar nga himong state, pagkaugma, gubat na yun. Kaya nga, no, doon naman ko yung mga Arab countries sa dinha, with due respect sa uban nga mga Arab countries, nga mga peace-loving sad. Doon ay uban nga, wa kauyon, sa Israel mahigala nga naa diha. Katanawa, gilibutan ko ng Arab countries, gamay kayo ng Israel. Pero, nangasuko mo na mga Arab countries sa diha, doon na may problema na, niya ang root anak mahigala, lawom kayo. Muna nga, makasabot taon sa mga baruganan sa lain-lain nga mga tao, o niya, kining atong baruganan, lahi man mahigalang atong tanaw sa God kay lawom-lawom taog nahibaw-an ani mga higala mo balik ni gatos Biblia God. Mo balik ni gatos Quran mga sugid tig paminaw. Straight to the point. Wala nga kung ang imong nahibaw-an dira dapit sa 1948 lahi ang imong panglantaw pero ugdang kadto ka deep dive ka. Medyo lahi sad mga sugid tig paminaw. Straight to the point. Na mao ni mahigala ang mga countries diya sa Middle East, no? So ang interest anang Israel
umuuki lang ang Iran nga okay na mo. Total nakapirma man mo sa kining nuclear non-proliferation treaty nga mo follow nga dili gyud maghimo og nuclear bombs. Okay ng Israel na. Ikaduha may gala ang pag-change og regime. Kay kung na-change of regime, medyo malinaw ng Israel mahigala. At least wala sila threat nga mupapas mga kagilaan sa ilang naso diya sa mapa. Straight to the point. Kaya kanang Iran, ang ilang mga higalang mga sinultian, mga higala against America, death to America, death to Israel. O ang ilang sinultian back to sa Israel, mahigala ka na yung papason sa mapa mo na inyo from the river to the sea. Huwag tangon yun ng Israel mga kagilaan. Nga kini pong Israel mahigala, di sa magpalupig, musukol sa yun, no? Ay, technology mga higala nila o uban pa mga kagamitan o maghisgot ka mga armas mga higala, ngilngig sa mga Israel-made nga mga armas. O niya, nagsalig sad sila mga kagalaan kay mo claim po sila mga higala isip chosen people of God. Considering mga kagalaan nga kadtos na si Moses, kadtos na si Jesus Christ o mga apostles o guban pa, mga Israelito. So moingon sila mga higala nga dili i-abandon. Muna ka na ilang prayer ka na naa sa salmo. Kana mga salmo mga higala nga mo na mga prayer sa mga Israeli armies. Nga dili mo abandon na mo ang Ginoo sa ining nga gira. Mo na ilang saligan mga higala nga bisan silang kagamay, kapilas na tabangi gubat mga sukit di paminaw. Sukol sila. Straight to the point. Pero ang ato magud inig manukol mo gubat, kami dili ang mapagan. May mo makasustenir mo yang Pilipinas, og magubat na mahigala kay pagan ang sibilyan. Sama ining Amerika, og magubat ni Amerika og Iran, og di lang mahigala mo iagak ning ubang kanasuran. Kaya ang Amerika makasustain man ni day, kaya naman sa ilang kaugalingong oil. Naman sa ilang kaugalingong source. Kining Russia mahigala, naman sa ilang kaugalingong source. Pagkasustainer na, ang problema kita di ang mga nagsalig, kay 20% doon sa oil na nakuha sa Middle East. Ba't kining Amerika, wa man magkuha diya? Mabitaw mo yung Amerika, pag tinabangay mo, kamo mga European countries, Asian, kamo may muagi ng Strait of Hormuz, mutabang mo diha pag-agi sa, unsa pagpamaagi nga, makaagi. Kaya wa man may magkuha oil diha. Straight to the point. Mana kung giingon, og magubat ni sila, mang-angko ni sila pulos daog, pero ang mga pilde, ang niya sa nagsalig sa oil. So muna interest mahigala sa Israel. Ang interest sa Amerika mausad. Mamaoras ang interest mahigala sa Israel. But kini mga higalang Iran, kinsabay magdaho mga sukitig paminaw nga, ang Iran mga kahigalaan, wa na sila'y army, nasa army, nasa grounds. But wa na sila'y navy, wa na sila'y air force. Tinol man ang giingon ni Trump. Kabantay bita mo, nabagoy ng lupad nga air force na Iran, wa na. Nahurot mga higala, hasta ilang navy nahurot. Nasa mga drones, mga kagilaan nga makasukol-sukol, pero nikibra na. Ang problema, nga gisaligan mga higala sa Iran, prangka-prangkang pag-istorya lang yun, ang Strait of Hormuz. Straight to the point. Nga ila mga higalang gituok, ang Strait of Hormuz, na hostage ang Strait of Hormuz. Niining maong gubat, tunahuna sa Iran, og inyo ming magsafir min among gira, di patas tanan, magsafir tanan. Straight to the point. Muna ang kakung tanaw ni mo, sa military aspect, i-evaluate na to sa military aspect, pildi ang Iran, daog ang Amerika. Kita bitaw mo mga kagilaan, militarily, wa naman. Wa na Navy, wa na Air Force. Kita mo mga higala sa kanani ang pagka-shutdown sa eroplano mga higala sa Amerika, ang ilang A-15E Strike Eagle fighter jet. Ang duha ka mga piloto, wag yung makuha niya sa Iran. Na-rescue good ang duha, sa US. So kanto dako man kayto mga higalang status symbol ug unsa ka lig-on pa ang military sa kanasod. Wa nila makuha. Pero muna militarily dihado ang Iran. Pero mag-ingon ka mahigalag hisgutanan sa geopolitics, hisgutanan sa economics, nakapabor ang Iran. Kami Iran na padayon gani mo Amerika, di gani mo withdraw, di man mo buhian ng Strait of Hormuz, wagi makaagi dito. Nantagway makaagi diha mga higala, gutom ang mahitabo. Kay pait man kayo, no? Nago diha 20% na diha. Rumona kining Amerika, walay problema ng Amerika kay do naman gud may kagilay top 10 countries nga dunay proven ba nga dunay oil reserves. Number 1 day kan Venezuela day, gabihan ni Venezuela no. Ikaduha pa kung Saudi. No? Ikaduha lang Saudi. Unya dayon kanang Iran, na may daghang oil, Canada, na daghang oil.
Kini mga nasura, Iraq, United Arab Emirates, Kuwait, mao ni mga kuan man ni, Middle East nga mga countries, kanang Russia, ang United States naapod sila ug ang Libya. So kanang mga nasura balag maggubat na diri bahala mag-agungoy ta diri mahigala sa gasolina, kana sila okay na magka-stand na sila gila. Bisa kanang Russia na mas sila ng kaugalingong source. Balang magubat-gubat dito, Russia pwede magkataw-katawa lang. Hasta ng Amerika mahigala naman ilang kaugalingong source. Plus nakapag source sa Venezuela dahil kinakuha to lang ng Venezuela na change regime. Ang Venezuela mahigala ibis kay China to nga ang ilang direksyon nga kuan. To sa Amerika na change regime naman. Ilaman sa to mahigalang gidagit si Maduro, katuto ang presidente sa Venezuela. Kining Iran ug magubat mahigala sa Amerika ug sila ran duha unta may magira ug apil ang Israel makikilaan. Mahimong mulanat ang gubat pwede na nila. Pero badugay mga pildi pa na kay kanang Iran hunahunang Iran bahalag magkinaunsa dili mi mosibog bahala nang magkinaunsa bahalag mga matay sugot pa ng Iran mga matay unya inana pud ha tanawon nimo mahigala ang Iran in fairness sila mga kailan namatay si Ayatollah Ali Khamenei wa maratol ang ila mahigalang liderato ni sige gihapon gipulihan ni Ayatollah Ali Karafa patay gihapon. Wa 24 oras ang ikatulo. Si Mutaba Khamenei ang anak. Wa pakitaan to doon ang anak. Nana ba rin pakita na ba sa mga public ko nila? Wa paghapon to doon no? Gitaguan nila maayo ron sa magkikinitabo ka ning Mutaba Khamenei kay wa magin pakita ba kay gilan. Unahon asgo ayo sa pakita kay umupakita ang leader mo mo itargeton dayon. So mo ning hitabo ang mga sukid dig paminaw. Pero kining 10 points agenda matuman ba ka ni o dili? Kay ang una mahigalang sa 15 points sa Amerika, number 1 magid nga wa na mo nuclear weapons. Unya ang Iran kay ila man gibutang nga naa sila rights mga higala sa uranium enrichment. Kining uranium enrichment mao ni ang ingredient mga kaigalaan sa paghimo og nuclear weapons. Naman is to periodic table tanawan nimong chemistry, naman ni lithium ganini. Mao ni ang ingredient mga higala paghimo og nuclear weapons pero dunay pwede ka maka tinir ana for civilian purposes dunay certain percentage nga kutob ra ka diha mo labaw na gani ka na dili pwede di papirma man sila mahigala sa Nuclear Non-Proliferation Treaty. Ang Amerika maingon kutob ra mo dinha, ang Iran maingon man nga nami rights kaya nahuna po sa Iran kamura de naa nya kami wa. Mamo gani may gala mawta kung i-discuss may gala ang Nuclear Non-Proliferation Treaty. Kay ang uban may ngano man attorney nga kanang Amerika naaman tinud gyud na naaman ang Amerika, naaman ang Russia. Ang 5 permanent members sa UN Security Council naa na ilang nuclear. So ang Iran may po Iran kamo rin naa nya kami wa mi. Aghimo sabing amo. Pero gipapirma man gud sila mga kailaan nga magpirmahay ta para wa na dili na mo lambo pa kining nuclear weapons kay kuyaw man ning nuclear weapons dali tang mahuman ani sa kalibutan ning kalakiha. Delikado man gyud. So muna nga atong pugan nga di na ta sakto na to nahitabo sa Japan kaniadto nya di ta mo usab. So kadto to ang naanadaan katong 5 ka mga countries nga mga gamhanan permanent member sa UN Security Council kadto na lang sila mo inaa. Katong ubang mga nasod papirmahon mo kasabutan nga ayaw na mo apil-apil. Katong naa na pod papirmahon pud kasabutan nga di po na ipanghatag inyong naa na ninyo, di na ninyo dugangan. Sakto na to. Wa na'y dugang. Sus ni gawas man mahigala ang North Korea. Sila may nigawas sa kasabutan, apil na sa kasabutan. Apil na sa kasabutan pero wa mo pirma diha mahigala kanang nay mga nasod nga wa mo pirma, apil ganing India dayon mo pirma. Asa ng Israel wa mo pirma. Atong panahon na gipasagdan na nila kay gamay pa man po ning mga nasura murag wa lang para nila. Pero di po sa moangkon nga naa bagyod sila mahigalay nuclear wa. Pero kining North Korea nagunahuna ang North Korea mo gawas. So nigawas siya by early 2000 nigawas siya. Wa na siya mamonitor sa United Nation. Kining watchdog sa United Nation kay nigawas naman siya. Naghimo sa iyang kaugalingong nuclear. Paghantod na anay nuclear weapons kanang North Korea mo nay kuyaw-kuyaw. Unsay masuod sa utok kanang ilang presidente delikado.
Ato lang agi katawa ha, kaya ato i-discuss ni mahigala ilang 10 points agenda. Ang una mahigala sa Iran, pwedeng mahatag ni sa Amerika. Kinahanglan mo, garantiya ang Amerika og non-aggression with Iran. Pwedeng mahatag ni sa Amerika. Pero kining ikaduha, Iran maintains control of the Strait of Hormuz. Medyo daghay mo palag po ani. Kay di man na inyo. Makaagi mi dinha kay under sa international law na mantay kini ni ang transit passage diha. Ma-consider man na mahigala nga dunay transit passage under mahigala sa UNCLOS. Kay kana gong Strait of Hormuz, in between kana mahigala sa nasod sa Iran o sa Oman. Unya kamoy magbuot, lisod kayo, di pwede kamoy magbuot. So magian na diha, tanan nga kuan, under mga kagilaan sa UNCLOS, diha sa United Nations, ang tanan nga mga nasod, ang tanan nga mga barko sa lain mga nasod, dunay rights nga moagi. Mo na mahigalang transit passage. Unya moingon Iran kami may magbuot, ang kisay pagion kisay dili. Diha nang laay ron.